In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. God, our Father, we come to you in our need to ask your protection against the COVID-19 coronavirus disease that has claimed lives and has affected many. We pray for your grace for the people tasked with studying the nature and cause of this virus and its disease, and of stemming the tide of its transmission. Guide the hands and minds of medical experts that they may minister to the sick with competence and compassion, and of those governments and private agencies that must find cure and solution to this pandemic. We pray for those afflicted, may they be restored to health soon. Grant us the grace to work for the good of all and to help those in need. Grant this through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God, forever and ever. Amen. Mary, help of Christians, pray for us. Saint Raphael, Archangel, pray for us. Saint Roch, pray for us. Saint Lorenzo Ruiz, pray for us. Saint Pedro Calungsod, pray for us. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Thank you.
Dining Santos nga misa, mag-ampo kita alang sa pagtapos sa pandemya nga nagsakit sa kalibutan, nga atong Ginoo ug Amahan muayos sa mga nasakit, mulig-on sa mga nag-alima kanila, muhatag og kalampusan ngadto kanila nga naghago sa pagpuo niining kadaot. Mutabang ka natong tanan sa pagkamakanunayon sa pagtuo ug magdala sa iyang gingharian sa langit ang tanang mipanaw tungod niining pandemya. Ato usab hinumduman ang makatuyuan og petisyon sa tanang pilgrims og debotos ni Señor Santo Niño. Sa ngalan sa Amahan og sa Anak og sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo og ang gugma sa Dios og ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Manaa usab kaninyo. Mga igsoon, maghinulsol kita sa atong mga sala aron maandam kita alang sa pagsaulog sa Santos nga Misa. Nagakumpisala ko sa Dios nga makagagahom sa tanan o kaninyo mga igsoon nga nakalapas ako og dako uyamot sa hunahuna sa pulong sa buhat o sa wala pagbuhat sa kinahanglang buhaton kay akong sala, akong sala, akong dakong sala. Busa nangamuyo ako kang Santa Maria kanunang ulay sa tanang mga anghel o mga santos, o kaninyo mga igsoon, aron inyo akong iampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluyan uta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan, o pasayloon sa atong mga sala, dadon uta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Sa Dios dito sa langit. O kadais sa iyang mga tao, dili sa yuta, dinoong Dios lang. Sa mamay
Espiritu Santo, diha sa himaya, sa Diyos ang mahal. Amen, amen, magampo kita. Gamhanan ug walay katapusang Dios, liguna ang among pagtuo, paglaom ug paghigugma. Himuang nga buhaton o tanamo sa mahigugmaong mga kasing-kasing, ang tanan nga imong gipangayo kanamo, ug paambita kami sa kinabuhi nga imong gisaad kanamo. Kini among gipangayo pinagi sa among Ginoong Heso Kristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo ug sa Espiritu Santo, Diyos nga usa, hangtod sa kahangturan. Amen. Kinutlo, gikan sa basahon, sa Eksodo. Ang maghalad ngadto sa laing Diyos, gawas kanako, ang Ginoo, kinahanglan, patyon. Ayaw ninyo palabilabihi o daog-daoga ang usa ka langyaw. Kay kamuusab mga langyaw man kaniadto didto sa Ehipto. Ayaw ninyo daog-daoga ang mga biyuda o mga ilo. Kun daog-daogon ninyo sila, tabangan ko sila, inigpakitabang nila kanako. Ug masuko ako pag-ayo, ug patyon ko kamo pinaagi sa gubat. Mabiyuda ang inyong mga asawa ug mailo ang inyong mga anak. Kun magpahulam kamog salapi sa akong katawhan nga mga kabus, ayaw kamo pagpangayog tubo sama sa gihimo sa uban. Kun kuhao ninyo ang kupo sa usa ka tawo, ingon nga garantiya nga mubayad siya kaninyo, kinahanglan nga iuli ninyo kini kaniya sa dili pa musalo ang adlaw. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Gihigugma ko ikaw, Ginoo, akong kusog. Higugma ko ikaw, Diyos, akong kusog. Higugma ko ikaw, Ginoo, akong kusog. Ginoo, akong bato, akong kuta, akong manluluwas. Ginoo, akong kusog. O Diyos ko, akong batong adalang panan, akong taming. Ang gahom sa akong kaluwasan, malig-on nga adalang panan. Daigun ng Ginoo, mituawa ko. Ug siguro ko sa akong mga kaaway. Higugma ko ikaw, Diyo, akong kusog.
mabuhi ang Ginoo, daigon ang akong bato. Bayawon unta ang Dios nga akong manluluwas. Ikaw nga naghatag sa dagkong mga kadaugan sa imong hari. Ug nagpakita kaluoy sa imong gidihugan. Gigugma ko ikaw, Ginoo, akong kusog. Kinutlo, gikan sa unang sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Tesalonika. Kay nagwali kami sa maayong balita, dili sa pulong lamang, kundili sa gahom sa Espiritu Santo. Hugot ang among pagtuo, nga kini matuod gayon. Nasayod kamo, giunsa namo pagkinabuhi, samtang kami uban pa kaninyo, tungod lamang sa inyong kaayuhan. Giawat ninyo kami, ug ang Ginoo, ug bisag nag-antos kamo pag-ayo gumikan sa inyong pagdawat sa mensahe. Nalipay lang gihapon kamo sa kalipay nga gikan sa Espiritu Santo. Tungod niini, nahimo kamong panag-ingnan sa tanang magtutuo sa Macedonia ug sa Gresya. Kay pinaagi kaninyo ang mensahe mahitungod sa Ginoo, mikaylap sa Macedonia ug sa Gresya. Mikaylap usab sa tanang dapit ang balita mahitungod sa inyong pagtuo sa Dios. Busa wala nay kinahanglan nga amo pakining isulti, kay sila mismo nagbalita giunsa ninyo kami pagdawat sa among pagduaw kaninyo, ug nga mibiya kamo sa mga Dios-Dios aron pag-alagad sa matuod ug buhi nga Dios. Nagbalita usab sila sa inyong pagpaabot sa iyang anak nga si Jesus, nga muanhi gikan sa langit. Gibanhaw siya sa Dios ug siya maoy magluwas kanato sa umaabot nga kasuko sa Dios. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia. Ang Ginoo manaakan ninyo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni San Mateo. Sa pagkadungog sa mga Pariseo nga ang mga Saduceo, gilupig ni Jesus sa katarungan. Nagpanon sila sa pagduol kaniya ug unya usa kanila nga magtutudlo sa balaod, misulay pagbitik kaniya, pinaagig pangutana. Magtutudlo, nangutana siya. Unsa man ang labing dakong sugo sa balaod? Si Jesus mitubag, higugmaa ang Ginoo nga imong Dios sa tibuok mong kasing-kasing, sa tibuok mong kalag, o sa tibuok mong hunahuna. Kini ang labing dako o ang labing importanteng sugo. Ang ikaduha nga labing importanteng sugo, sama sa una, higugmaa ang imong isikataw, ingon sa imong kaugalingon. Nagsukad ni ining duha ka sugo, ang tibuok balaod ni Moises, o ang mga pagtulunan sa mga propeta.
Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Mayong hapon kanatong tanan mga igsoon. Sa ato sa mga kaigsoonan karon nga naa sa pagsapagsa nila kapanimalay o bisan asang suok sa kalibutan, pinaagi sa live streaming, mayong hapon usab kaninyong tanan. Sa so, naka-live stream kita karon pinaagi sa Basilica Minore del Santo Niño de Cebu Facebook page. O sa Sibya usab sa kahanginan. Mga igsoon, o sa kabata, adlaong Domingo ni Simba. O sa iyang pagsimba, iyang nadungog ang wali sa pari. Mahitungod sa napulo kasugo sa Dios. Busa, paghuman sa misa, iyang giatngan ang pari. Iyang giingnan, Padre, pwede ba nga dili na lang ko mupauli sa amo ah? Anhi na lang ko mupuyo nimo sa kumbento. Ningon ang pare, unsa may problema? Ngano man di ay? Ningon ang maong bata, maayo padre kay dinhi sa simbahan. Adunay napulo kasugo lamang. Sa muang balay, ako ang tatay nanay. Puwerte ka hinugo. Wala pa gani na human ang usa, tuana ikaduha, ikatulo, ikaupat, ikalima. Kamu magginikanan, ingon anak, sad mo sa inyong anak. Mga among bata, mingon, ang ako ang nanay, tatay, padre, mas gamhanan pa dahil sila sa Ginoo, kaya ang Ginoo napulo lang kasugo, sila pertindaghana. Bitaw mga igsoon, nining ikakatuan nga Domingo sa ordinaryo nga panahon, si Jesus nagtudlo mahitungod sa duha ka importanteng sugo. Gani sa tuang ebanghelyo nga dadungog, ang paghigugma, tinuod nga paghigugma sa Ginoo, adunay dakong relasyon o kalambigitan diha sa paghigugma sa atong isig katawo. Usa ka tawo magtutudlo sa balaod atong nadungog nga nangutana kang Hesus, magtutudlo unsa man ang pinaka labing dako nga sugo sa balaod. Si Hesus mitubag og nagkanayon, higugma ang Ginoo nga imong Dios sa tibok mong kasing-kasing, sa tibok mong kalag og sa tibok mong hunahuna. Kini ang pinakadako o importanteng sugo. O ang ikaduha, higugmaa ang imong isig katawo sama sa imong kaugalingon. Atong masabtan, yagikan sa tubag ni Jesus, ang paghigugma, tinuod nga paghigugma, dili di ay kini char-char o atik-atik lamang, kundili ang tinuon nga paghigugma, adunay tulo kabahin nga dili pwedeng buwagon sa usag-usa. Ang paghigugma sa Ginoo, ang paghigugma sa isikataw, o ang paghigugma sa kaugalingon. Ang paghigugma, mga kaigsunan ko, o ang paghigugma sa kaugalingon, mga igsoon, wala kini gisugo sa direkta nga paagi. Apan, mao kini ang gihimong basihanan sa paghigugma sa kaugalingon o paghigugma sa isig katawo. Dili kita makahimo sa paghigugma sa atong isig kaingon kundili usab kita makamao sa paghigugma sa tuang kaugalingon mismo. Kung kita nahigugma sa Ginoo, kinasingkasing natong sundon ang iyahang mga kasuguan. Nakaremember pa mo sa Ten Commandments, mga kasuguan ni Kristo?
Father, kalimot magana'y mi unsa spelling sa commandments. Ten commandments na baka ha? Unsa na to? Mga iksoon, kung kita nahi gugma sa atong isikatao, kita mugahin og takna og anda mo tabang kanila. Kung kita nahigugma sa tuang kaugalingon, atong ampingan kiningasa sa kinabuhi, atong ampingan kining kinabuhi a physical og spiritual. Ang kahulugan sa tuang kinabuhi, dili ang pagpadato, dili aron mahimo kitang sikat, kundili ang kahulugan sa tuang kinabuhi kung giunsa nato pagpadayag ang ato ang tinuod nga gugma sa Dios og sa atong isig kaingon. Mga igsoon, unsa kalawom ang ato ang paghigugma sa Ginoo og sa atong isig kaingon? Insakto ba nga napadayag nato ang ato ang paghigugma sa Dios diha sa ato ang pagtambong sa misa matag Domingo? Dili. Ang atong paghigugma sa Ginoo kinahanglan kini nga mahubad diha sa buhat sa atong paghigugma sa tuang isig kaingon. Mao nga kung maingon kita o maingon ka nga nahigugma o gihigugma nimo ang Ginoo, kinahanglan higugmaon usab nimo ang imong isig kaingon bisan imo siyang kaaway. Gihigugma ba nimo imong kaaway? Istoryahe. Sa unang pagbasa, gikan sa basahon sa Eksodo, mahulagway nato nga ang gugma sa Dios walay gipili para gayod sa tanang katawahan, mga langyaw, mga byuda, mga ilo, ilabi na ang makabos nga kaigsuonan. Pero kinsa man ang ato ang makaigsuonan? Sila mao ang ato ang mga paryente, mga membro sa pamilya, ato ang mga kahigalaan, ato ang mga silingan, mga dumudoong, mga kabos nga nakinahanglan og tabang. Kaso lang ang pangutana, angay ba natong higugmaon ang atong igsuon bisan og dili siya maayo ka nato kay bati kaayo ang ihang batasan? Higugmaon o dili? Higugmaon. Yes, kinahanglang higugmaon gumikan sa rason nga dili mabulag ang paghigugma sa Ginoo diha sa paghigugma sa isig kaingon. Kay kun mo ingon kita nga gihigugma nako ang Ginoo pero wala nato gihigugma ang ato igsoon kay naghatag siya og dakong kadaot kanato. Unsaon man ang gugma sa Ginoo nga atong gipadayag nga mahimo kining tinuod, ang paghigugma sa Ginoo mao ang atong paghatag og walay kondisyon nga paghigugma sa atong mga kaigsoonan bisan pa man og nakisinati kita og dakong kasakit gikan kanila. Ang paghigugma sa Ginoo mao ang pagpinasayloay sa usag-usa diha sa pamilya. Ang paghigugma sa Ginoo mao ang pagpasaylo sa tuang nagbudhi nga higala. Ang paghigugma sa Ginoo mao ang pagtabang sa tuang makaigsunan nga nanginahanglan ilabi na nining panahon sa pandemya. Mga igsoon, kuma nato nabati ang mapagbasa karong Dominggo ha.
Pangutan-o nato ang ato ang kaugalingon. Ang atong paghigugma sa Ginoo, ato ba kining giubanan sa tinuoray sa to ang paghigugma sa to ang kaigsuonan? Hinaot paunta. Palihog manindog. Atong ipadayag ang atong pagtuo kitang tinan. Nagatuo ko sa Dios nga Amahan, makagagahom sa tinan. Magbubuhat sa langit ug sa yuta. O kang Hesukristo iyang anak nga bugtong Ginoo nato. Nagipanamkon sa lalang sa Espiritu Santo. Iyanak ni Maria nga Berhen. Gisakit sa sugo ni Poncio Pilato. Gilansang sa krus namatay ug gilubong. Mikunsad sa mga minatay. Sa ikatulo ka adlaw na banhaw, misaka sa langit, nagalingkod sa tuo sa Dios nga Amahan, makagagahom sa tanan. Gikan dito mubalik siya, aron pahukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Nagatuwa ko sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa kaambitan sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, sa pagabanhaw sa lawas, ug sa kinabuhing dayon. Amen. Isip mga sulugoon sa buhing Dios, ang atong manluluwas, ang atong bato o ang atong gamhanang hinabang, mapaabsanon kitang budangop kaniya diha sa pag-ampo sa atong pag-ingon. Amahan, patalinghugi kami. Amahan, patalinghugi kami. Alang sa simbahan, ang atong inahan o magtutudlo, nga mupadayon siya sa pag-aga kanato sa pagkinabuhi. Subay sa duruha ka mga dagkong kasuguan, magampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghugi kami. Alang kanila nga anaa sa gobyerno, nga mahigugma ug mga lagad sila sa ilang isig kataw, magampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghugi kami. Nga ang sulugoon sa Dios, Teofilo Kamumut Obispo, mabayaw na sa kadungganan sa altar, magampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghugi kami. Alang sa tanang katuyuan, ug pag-ampo sa mga pilgrims ug debotos ni Señor Santo Niño, magampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghugi kami. Alang sa kalinaw sa atong nasod ug sa tibuok kalibutan, magampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghugi kami. Alang sa mga nag-amuma ug nag-atiman sa mga masakiton, tagai sila o kusog sa paglahutay sa ilang pagserbisyo sa uban, magampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghugi kami. Alang sa mga tao nga nagpabilin sa tagsa-tagsa nila ka mga panimalay, nga unta magmadasigon sila diha sa kalipay o kalinaw, magampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghugi kami. Alang sa mga tao nga gitagaan o gahom sa pagdesisyon sa tanang libel sa katilingban, matagaan unta sila sa saktong kaalam diha sa ilang panerbisyo sa komunidad, magampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghugi kami. Alang sa mga nangamatay ug sa mga nagsubo sa pagpanaw sa ilang minahal sa kinabuhi tungod sa pandemya, mahupay unta ang ilang kaguol, magampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghugi kami. Amahan, itugot ang among pag-ampo, kay naning kamot man kami sa paghigugma kanimo, sama sa among paghigugma sa usag-usa, sumala gayud sa gitudlo sa imong bugtong anak, nga nagapuyo ug nagahari hangtod sa kahangturan. Amen. For rest, to labor and not
to give and not to count the cost, to fight and not to heal the wounds, to toil and not to seek for rest, to labor and not stand for reward. Save that of knowing that I do your most holy will. Mga igsoon, pagampo kamo, aron ang ako ugang inyong sakripisyo, dawaton ta sa Dios amahan makagagahom sa tanan. Dawaton ta sa Ginoong sakripisyo gikan sa imong mga tabot, alang sa pagdayo ug paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa kapuslanan sa tibuok niyang santos sa simbahan. O Dios, Ginoo namo gagamhanan, dawata ang mga gasang among gihalad ug itugot ka kining among pag-alagad, maghatag kanimo og himaya. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaaka ninyo. Manausap kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amen. Ibayaw ang atong sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo ng atong Dios. Amay ug matayo. Santos nga amahan, Dios nga tunhay ug makagagahom sa tanan. Angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kaysa pagpakasala sa imong mga anak ug pagpahilayo nila sa imong panaghigalaay, imo silang gibalik pagpakikiusa kanimo pinaagi sa dugo sa imong anak ug sa gahom sa Espiritu Santo. Imo silang hiusa ngadto sa pagkaimo nga simbahan aron mausa sila sama kanimo amahan nga usa ikaw uban sa imong anak ug sa Espiritu Santo. Imo silang gitawag aron maimong katawhan nga magdayeg sa imong kaalam diha sa tanan mong mga buhat. Imo silang gihimo nga lawas ni Kristo og templo sa Espiritu Santo. Ug busa uban sa mga kasing-kasing nga puno sa gugma, duyog kami sa mga anghel karon ug sa tanang adlaw sa among kinabuhi sa pag-awit sa imong himaya diha sa usa ka awit sa walay hunong nga pagdayeg sa pag-ingon. Santos gyud ikaw, Ginoo, ang tuboran sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas og dugo ni Hesukristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan. Ipasalamat kanimo, mitikas og mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an og miingon. Dawata kini ninyong atanan og kan-a. Kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis. Mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon.
Dawata kini ug panginom ka mga tanan gikan niini. Kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tawo aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandum kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, siya namatay, si Kristo namatay, si Kristo, siya. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan, niningpan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga angayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuwa nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuwa nga mahingpit kami diha sa gugma. Uba ni Francisco among Papa, ni Jose among Obispo sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsoon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dadas silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluoy kaming tanan, himuak kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay. Uba ni Maria ang inahan nga walay sa Dios, uban sa mga apostoles, og sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Hesukristo, imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, og diha kaniya. Gihatag anha kanimo makagagahom nga Amahan, diha sa kahayusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Karon magampo kita ngadto sa Amahan ug atong gamiton ang mga pulo nga gitudlo kanato sa atong manunubos.
hatagi kami sa kalinaw nining panahuna. Aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok. Samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Hesus Kristo, among manunubos. Ginoong Hesus Kristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawang among mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan, og sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw kahiyosa, ikaw nga buhi og hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, maanaa kaninyo. Manaw sa kanimo. Ipakita ta ang paginigsuonay. Kini mao ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan ang gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ang lawas ni Kristo. Act of Spiritual Communion. Akong Hesus, nagtuo ako nga ikaw anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanan, ug ako nangandoy sa pagkalawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili ko man ikaw madawat diha sa paaging sakramental, o marika sa akong kasing-kasing sa paaging espiritual. Hangpon ko ikaw sa mag-ania kauban ka nako, ug hingpit kong gihiusa ang akong kaugalingon nganha kanimo. Ayaw itugot na ako mahimulag kanimo. Amen. Dove c'è la sua nera, se l'ora
O Ginoo, hingpita dinhi kanamo ang gugma nga among naambitan ni ining sakramento. O himuo nga kining among pagsaulog sa misa, mabungahon dinhi sa among kinabuhi. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Pag-ampo kang San Miguel Arcangel. San Miguel Arcangel, panalipdi kami sa panggubatan. Tabangi kami batok sa mga panlimbong ug mga pagsulay sa yawa. Badlunga siya pinaagi sa gahom sa Dios. Mapaubsanon kami naghangyo kanimo. O prinsipe sa kanang kasundaluhan sa langit, nga imo untang ibanlod sa impyerno si Satanas, uban siyang dautang mga espiritu nga naglibot sa kalibutan aron sa pagpukan sa mga kalag. Amen. Maria, Reina sa mga Angeles, iampo mo kami. Tanang mga anghel sa langit, iampo ninyo kami. Bendisyon sa kahimanan sa debosyon, mag-ampo kita. Amahan sa langit, nagaday kami kanimo, tungod kay imong gipadala ang imong espiritu nganhi sa among mga kasing-kasing aron pagtudlo kanamo sa pag-ampo. Bendisyon ni kining makahimanan sa debosyon ug tudloy kami sa paggamit niini aron makatabang kanamo alang sa kinasing-kasing ug maligdo nga pag-ampo. Himuwa Ginoo nga magpadayon kami sa pagtubo diha sa pag-ampo ug nga makapahimuot kami kanimo kanunay dinhi sa among kinabuhi. Ang tanang pagdayeg ug himaya alang kanimo Amahan, pinaagi ni Hesukristo among maluluwas diha sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Ang Ginoo manaa kaninyo. Iduko ang inyong ulo alang sa panalangin. Ginoo, itugot sa imong katawhan ang imong panalipod o grasya. Hatagi sila sa kaayuhan sa kalag-og lawas. Hingpit nga gugma alang sa usag-usa. Og himuwa sila nga kanunay nga magbatinumanon kanimo. Itugot kini pinaagi ni Kristo among Ginoo. Og ang panalangin sa makagahom nga Dios, sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo, mukunsad unta kaninyo ug magpabilin uban kaninyo hangtod sa kahangturan. Amen. Nahalad na ang misa, dada ang kalinaw ni Kristo. Salamat sa Dios. Mayong hapon ug amping sa pagpauli.